Yeah, I got to sleep. But I 2241. Okay. They can pick it today or it's late. Today, of course. 2241 7461. My goodness, busy. 2241 7461. Busy Mama Soya. 2241 7461. Seven, four, six, one. All busy. Nitawag ko kay ipa-pick up na namo ang kuan package para sa among mga mahal sa kinabuhi. Dayon inig-abre nila kada items. Ako magipong sulatan og mga ngalan like Papa, I love you. Mama, I love you. Nya pangalan sa akong mga igsuon, I love you. Duha na ko kayaan, I love you. Gapil na ko kung duha kaayaan, I love you. Dayon, sa akong mga anak, pangsulatan ako, I love you. Tanan, gipang suwatan. Dayon, maura gid intay masaig ko sa akong kwarta, duha ka karton. Sunod po na po ang uban magtigom sa ko. Tigom sa resibo. Muna nagpaabot pa man, kaya wala pa makontak, busy pang Makati Express. No, nangakuan na nangapanos na ang alimatok. Busy pang Makati Express, muna yung makaon sa ko. Dara akong pagkaon, mas bus. Diyay ang tawag nila. Dira ang tutoy sa manok, ug usa ka pakpak. Dayon, sausawan ako. Sausawan, suka, tuyo, asin, paminta, ug ahos. Ahos tambal sa mga kuan. Tagas ug dugo sa mga walay tunog. Tan sa magkuha sa kuuguan dahon sa gunoy, mingon ko kaong dahon sa gunoy, lugay ko kaon. Kaya mga sudan, mga kuan man di man pwede parisan ato. Depende mo sa sudan ang parisan kanila, mi ni siya parisan ato nga gunoy kani. Mas bus nil dire. Tadan, magic. Napuno ang plato. So sino, napuno siya ng dahon. Naunta. Paspasan ako ni kay. Gino, alas 5 na. Basig mamata na ang hari. Pakahimog tuba kay. Nangaoy pa sa nagtaod ng mga kurtina. Dayon nagtiwas mi sa cargo ni Ronaldel. Tulo ka kaon iya ha. Tulo ka kaon, 50 City. Ito City na. Sa mga nangutana sa number sa Makati Express, diri sa Kuwait area lang. Itnen, arba'a wahid, sab'a arba'a, sita wahid. Then, itnen, arba'a wahid, sab'a arba'a, sita wahid. In English.
22417461. In Tagalog, 2-2, 4-1, 7-4, 6-1. Sa Bisaya, 2-2, 4-1, 7-4, 6-1. Okay. Kumplitos Ricardos. Arabic, Tagalog, English, Bisaya. Naman kinungutan naman si number. So, darabay. Naman, ang itlog man ang manok. Itlog ang manok. Pangal ko usa ka buok. Para datong sabaw sa inuna. Una na. Kinanglan sa plain ra itong bukas. Ito siya pwede paris niya. Ano yun? Ang sabaw lang. Maho tang ahos ani dito, duol niyan, tawag ta. Wari sa mahid. 8 minutes lang. Hindi. Itnen, arba wahid, Balik. saba arbaa, sita wahid. Hada rakam, mini dakil kuwait, bes. Mo Saudi, mo UAE, mo Qatar, mo Bahrain, bes kuwait. Zen, itnen, apa wahid, saba arbaa, sita wahid. Zen. Hindi naman nafisa eh. Ana mapi zalan zen, mapi zalan zen Mary, Runa mapi zalan zen, yalla masalama. Alam mo dahil yung mga bay, oh. Wala pa na tayo. Muna ang original sa una nga pwesto. Gibali nila diha sa Pikas. Karon ang aswat na po me. Balik na po din. Bis yung gidudulaan yung nila na yun. Pero okay ra, wa may mahimo mga ulipon. Say sugos mga agaron. Hala! Birada. Usaw niya? Masasaba ko muna. Kasi wala ng karto, bukat mo kayo na. Ha? Ang siya, giduot niya. Mama? Wa mo din katugon. Lisod gigbangon, paduton pa niyo karton. Ilan? Piting luya niya, no? Lingkod naman ta siya. Tapos yung ako. Duha sila ni Dudong nagkuyog. Ang usa lahi di dalan. Naman siya mag-ingon na mo, palit siya og kuan ni tanang tubig. Magpapalit ta kuan ning kuan nag pan sa iyang darling. Itong lukso-lukso. Toaster? Dumpling toaster. Ito din sa unahan ito. Guba na. Dugay mo ka ito. Nasunog ang kuan. Sa kanan.
Hindi, nadala na itong dakong baboy. Lagi. Dako nga, kuan. Tidibir ni mo. Lagi. Wa na kayo, wa na nabiling tidibir ni mo. Dala tanan? Dala na tanan. Saksak na tanan ako. May pan-display sa kabinet. Ayan. Nasambitin na dala yun. Sok-sok taman. Padalon ako paking tip ang kuan. Tawo. Kung pabayran, uruba siguro. Isa, pwede na isa. Ha? Isa. Kaya ko na yung usa. Marami isa. Mo gani. Wala pa ba malig-uli kong mga kilid-kilid. Ginang bitati ka nga tulog ina imo ha. Di na budgetan pa tas packing tape. Di mo minaw lola gud. Nisa ko naman ka. Pero nalabi na ang platong tipang ako ang primero. Na pati dahan lagi patong-patong. Tigang-tigaan na natin ipang ko ang patong. Kaya kasapa-sapa akong di ko at kaya tumili yung laptop ka guys. Pinangkod ang ako isa. Hindi pa niya nagkakakit sa duha. Baka pagkat ko mapipa. Maka na ito, baka nang tinala is mamanot na unang kabukat na dito. Mga na nabalik? Oo. Duha naman lang po'y nabilin. Ikaw man nato sa upat ka karton. Duha na lang ka rolyo. Nya, upat gud ang tipananan pa. Tiwasunon. Sakto ra. Che! Kasi mag-gubin pa. Nasulog na? Ay, wa na. Kani akong pagkaon, akong ginit ka dyan sa taon naghimog ko og kuan. Sasawan. Ang manok sa Middle East, ang manok kada buntag, kada abuntag udto gabi. Manok, manok, manok. Way laing madaog-daog kung di manok. Pwede palang huli kayo sa manok, magbulag sa misa manok. Kada adlaw sa bagay, manok, manok. Manok, kung dili sugbaon. Katong tawag nila diri og barbecue. Barbecue nga giprito sa idibol. Naapoy gisugba sa uling, lahi pong kasi. Naapoy ibutang sa oven. Naapoy ikuan, biryani, Kentucky. Sa unsa style, basta manok puros. Na.
Itong Coca-Cola sa taas ba? Dugay naman to, isang adlaw. Ang sama na. Butila. Lati pa ron. Ako. Wagi siya yung paniyad to. Ikaw sa puto. Dahil sa puto sa Sus, yun ako. Dahil sa puto. Mas laro ba ita Diet ka ron, ugma dili. Mas laro din. Masi ko paabot po ganyan nga manawag, wag yun. Pinansa naman ron mga tao, sigurado. Absent na po karon ba? Absent. Absent present. Buto match. Singgo na. Mana? Ginoo ko gi-charge na ako niya wa di ay maungod. Saka na kong balik kay matawag na ko to sa Makati Expresses. So, dara ang kuan sala nga bag-o. Dara ang color ka na piting hinakutay sa mga tao. Ngay ulit na po. Di ba? Tibog ato. Lakan man mo diri day. Kita na to. Ngit-ngit na ba? Ay na ba karon ang mga tao? Dara mga bay. Tulo ka karton kang na gel. Duha ko Tulo sa duha tulo usa sa ibabaw. Meron. May usa diri sa tubangan. Upat ka karton. Riyas ra ni og adtuan kay duol ra mamigbalay. Diri akong balay, kaning baso ako ang balay. Kanang thermos balay ni Ronald Jill. Tapad raman. So duol ra kaayo. I will call again, Mama. Tutu, itnin, arba wahid, saba arba, sita wahid. Still busy. Tut like this, Mama, busy, right? Tuwag na kong istorya. Busy kaayo. Nalagaring na.
Hello, magandang tanghali. Magandang tanghali, bye. Hapon, pa-pick up kami dito sa aming cargo. Bukas na? Anong oras? Mama, in the morning, 10 to 1. In the evening, what? 5 to 9. What you want? Today. Evening. Today. No, they can't pick up today. Tomorrow. Hindi na pwede ngayon, bay? Dito lang sa pintas. Ugma pa talaga ni. Ugma sa di, gabi ang gusto sa akong amo. Sige. Bukas ay tomorrow evening, mama. Evening wala morning. Evening. Between 4 to 9. They have to call before coming. 5 to 9, right? Mama said you have to call before you come. Baka bigay ko yung number ng tatawagan nyo. Ibibigay ko yung number ni. Sige, 22 9962 pala, 9962 62 0481 0481 Block 4 Street 2 Street 2 House 1. Okay. Bye. Thank you so much. Tomorrow evening. Today, they came already here. They came already in this area, so they can't come again. So tomorrow. Maybe just cover my legs, please. Okay. You? Alas 5, tama alas 9. Oh, iti pang daghana, usa pa gid ni kabaksa ni. Sa pagkakahon, di apang labunan ni mong pining daghana. No, good. Abot na nila. Wala. Kuwang na kayo na imong kuan, sudlanan. Ginoo. Saka na sa kuan. Saka na sa kuna yung taon. Lamat sa Ginoo, alas 5:30. Hindi na lang kukutob mga bahay kaya mato pa ko kasilyas. Adik si kasilyas. So, salamat yung tanan. So, mo ito sa mga nungutanan sa numero. Huwag ka nang giingon sa inyo. Hadara gilista na ko sa akong kapalaran. Murag districta mo ito nakatawag na ko, no? Di lang ko makabilog na ang galon. So, di po na ako maka-istorya nga ako ang pangalan. Kay akong pangalan sa social media kay
Kasi makuan ako nga amo, maminaw-minaw ra ba na siya sa among mga ipang istorya nga wala sila kasabot. So magtimaan na sila. Ito nga wala na lang na ako gibanggit nga ako pangalan. Basta kay mo na to ang mga kuan contact number. Diri ra to sa Kuwait ha. Wa gyud labot sa ako kahibaw sa ubang lugar. Ako sa mangutana kung sa mga contact number sa ubang lugar, i-search lang ninyo sa Google kung asa mo dapit himutang. Makati Express ug asa mo nga nasod Makati Express. Contact number of Makati Express. Ang akong gihimo, contact number of Makati Express in Kuwait. So kung naamo sa Saudi, contact number of Makati Express in Saudi. Mga ganitong, mga ganyan-ganyan ang magagawin nyo. So, hanggang dito na lamang ang inyong inday. Magpahulay siya ako kay hubog. Kaya salamat yung tanan mga bahay. Doon yung tanan. Wapakalista sa mga akong i-radyo bombo karnol apag panahon. So, busy pa kayo. Karong bulan na as in busy kay kasi nga tanan kinasugdan ang pizza unog yun nga kuan nga asa ni pizza uno nga kinabkabay. So nagtuloy-tuloy na dud karon upat na kadlaw. Hinaot nga ugma puhon. Okay na ang panahon diri wa na kay kabkabunon. So daghang salamat ni tanan. Bye-bye. Pag-amping mo kanunay din na kung hain man mo nahimutan karon. Mo ra to. Huwag daghang salamat. Mangimpyo sa ako sa akong baba. Mahong ahos.